Karon lang jud kang buknoya ka. Ako na po'y mangatang sa imuha. Sakit kay akong likod ha. Imong gipusil-pusil. Karon, mubalos jud ko sa imuha buknoy. Kinaaman ko'y bagong pusil. Kani? Sakit kay ni makaigo ba? Kaya ko kayo ni. Karon, kinaan ako'y bagong pusil, gamay og dako. Sakit man yung gamay ba, ambot lang aning dako. Daw, testingan ako, di. Sakit man na kayo ni. Tama, pangitaon ako sa bakikang, kitipan ako kong bagong pusil, oh. Agi lang jud kang buknoya ka. Tiran-tirahan man jud ta ka ba? Bagong pusil ba, sakit yun yung makaiko. Ito arat-ara. Tirahan jud ta kag una-una. Sige naman na namin, Dili ko nimo makitaan. Kay hawd makay kumutago. Ikaw din na makika ka. Ala nanira. Da, sakit na. Ate, nakita siya po siya. Tago ko na rin. Namintik di ka guna-una, karong ka, kaya nako'y bagong pusil. Tirahan yun, tika. Karon ka. Nagtuo kag pintik ra kong dala. Kani, na ako'y panglaban sa imuha. Asa na po gato ni tago, bay. Sakit kaya pintik, pero pintik naman to ya. Wala man si pusil, wala gapon si laban sa kuha. Napa siya patago-tago oh. Makita na gyapon na ito. Ate, isa na mabuntong na masela. Agoy, naulo, sakit no. Lagi kay pusil magikam, dako pa yung kay bay. Mole pagtuon nimo, nga pintik ra ni ako ah. Naapod ko'y pusiloy. Ate, manas magikam ay gold pa yung pusil bay. Gira na ito. Wala, nangagit pa oh. Ate, lugi, magkuha na siya bay. Dako, makayang pusil bay, ha? Ate, kakusugan ni mamudagan, oy. Kinahanglan makatago ko guna. Kay tripan ako ni pagayo. Sige, agi diri. Di jud ko nimo makitaan. Asa ka ni bakikangan ni bay. Tago na puno. Tirahan day takabe. Agay, ate, asa mo sinanira bay? Dili lagi ko nimo makitaan diri kasagbutan naman eh. Ate, sagbutan man ni diri bay kansi makay ko. Balik ko dito. Sige, daga jud. Atangan te ka sa unahan be. Ate, sakit yung pusil. Asa ka ni nagtago-tago ni? Sige, agi jud. Kay dili na po siya akong itira nimo. Bato na. Gawas. Tukara, ni agi na. Agay! Ate, agay! Bato naman ay mo Da, wala lagi kay kaya sa kwa lagi. Waman yung kaya ni mo kay manglabay magkagbato. Nya, musukol pa ka na ko. Sige lang, makabalos ko ni mo. Dito ko maluoy ni mo. Tingig balos, kay maluhoy man puday ko nimo. Awa. Awa lang lagi, makabalos ko ni mo. Banting may lakila ka. Oh, kay makabalos pa baday ka. Daga jujoy. Sige lang magikang. Makabalos lagi ko ni mo. Banting lang ka, tangan-tangan dito ka.